Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, makapanghingang hagyod kining hinimo sa usa ka baker dinhi sa Cebu City mga kapuso. Kinsa magdahom ang pan mamahimo di ay nga manindot kaayo nga mga artworks. Karong buntaga atong ilailahon kining man behind this manindot kaayo nga mga works of art sa pan, Mr. Marlo Lidot. Good morning, Marlo. Good morning, Sir Nico. Unsay background nimo, Marlo, nganong naka-ideya ka aning paghimo og mga artworks bale sa imong mga ginama nga mga pan? This was nagsugod yun ni siya, Sir Nico, last year 2019. Kay ihatagan ko opportunity sa among head chef mag-inusarang baker sa One Central Hotel. So dako kay opportunity na ihara kong ipasagdan sa akong mga obra nya nihatag sa nako og dakong inspirasyon ang akong mga posted photo sa LinkedIn na naghatag ka nako og dakong motivation o inspirasyon ilabi na sa akong pamilya, sa akong mga suod na higalag amigo na magbuhat pa o i-improve pa gyud ang akong mga nakatunan. Can you share to us, sir? So nag-bake ka sa bread unya human yun sa nimo ni pagka-ideya nga imo ning buhatan og design or itsura ba kaugnaong unsa ning mga artworks sa pan ngano nakahuna-huna man ka ni Marlo? Ang naghatag gid nako og dakong tumong ani sir na it's just only an imagination ato una nang I just think ba kung kini bread ra kini, so what if we butangan na to og something rare, something stunning or panagsaon ba na disenyo. So akong gisuwayan. So before na ko na-achieve na mga great output sa akong mga binuhat na bread, nag-agi sa gikog daghang mga sayop, mga palpak. Pero wala na nihatag na ko og dakong pugong sa ako ang pagpadayon o paghimo, sir. Unsa kalisod ani ni sir pagbuhat sa kining mga forma, mga itsura, mga dagway sa ibabaw sa pan ug unsa man ni ginama sir, made of unsa man? Kuan na gini siya, sir. Harina gini siya. Kaya sa ako alang god sa based on my experience, kung magbuhat ko usa ka disenyo, usa ka pan, kinahanglan naa siya concept which is mo fit ang concept sa design sa imong bread ug ang design sa imong i-design ngadto sa babaw sa bread. Mga itsura, mga personalities imong gibuhat sir, bisan gani si Ma'am Jessica Soho imo sang gibuhatan og pan. Yes sir. So kinsa naman so far sir mga personalities pod nga nabuhatan na nimo og pan sir nga talagsaon kayo? Actually ang una gyud ang ako yung inspiration na una gyud akong gihimo si President Rodrigo Roa Duterte. So after ato ako pag yung gi-improve, so nagkuha ko pictures ni Senator Manny, ni Taylor Swift, si Jack and Rose. Sa ubay na sa to sir. Unsa sa kadugay mo lungtad ni sir ang usa ka bread pwede man ni ma-preserve labi nagdunay dagway? Yes. Kaning ingani mga international breads sir, kung naalang gyud kay freezer, moabot ni siya usa ka buwan. We learned from you nga wa sad nimo gihimo nga bali babag kining kalisod sa kinabuhi aron nga mulampos maningkamot lang gyud. Tinuod gyud sir kay ilabi na karong panahon na sir. So kad atong nagsugod og lockdown kita diri sa Cebu, entire Philippines. Ako mga kauban sa hotel, simple mga hoteliers, daghan gyud nawatan og mga panginabuhian. So mo ni ron sir, while nagwaiting ko sa tanan na mabalik sa normal, so naghimo ko og online selling sa akong mga breads which na naghatag pod nako og improvements pod sa akong skills. Finally Mario, coming from you, labi na sa imong istorya kaganiha nga miagi og makalisod kaniadto, tagi may mga inspirational message alang sa ato mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. Ang tanang pag-antos, tanang mga pagsuway sa kinabuhi, naa ra gyud pirmi ang Ginoo. Salig niya o ilabi na pagpaningkamot lang gyud para siya. Tinuod gyud na paningkamot. Thank you so much Marlo og murag
nindot na makatilaw mi sa imong mga panda nga imong dalit. Daghan kayong salamat sa atong bida nga baker karong buntaga mga kapuso, Marlo Lidot. Thank you, sir. Nico. Thank you. Thank you. God bless you, Marlo.